Hello guys, welcome back to my channel. So karon na ami sa padung may mutukad og bod kay mangita mig signal. Kay di mi kasuod ato. Amua. You know na probinsya di ba? Way signal. Lah. Para makasignal. Agaray! Wow! Ha? Makakitaan day. So, hapit na mga aboy. Ang na. Pagampong buwan ba? So tara Mumbai. Daan na may aribabaw. So welcome back again guys. Naan nami sa tunga sa buntod with Angela. Sige. Panginabuhi jud. Oh. Oh, naram din na. Nanukad mig vodka, mupas mig kuan kintahay. Unsa na? First name, ngano? Ngani mo? Namipasan. So pagtukad na mo, nakasud nag internet sa ubos wa hinay kadyo. So pasalamat no may bod. Buta kami dun ni Marbe ato wari na no. Di na. Karon. Mo ning kuan. Unsa man? BS nya, Food Preparation and Services Management. Gingan nimo? Oh. So naami karon sa buntod kay nagpa-signal mi. Kay di mi kasagap og signal sa amua ubos kay why signal. Then naa si Angela. Nagpa-signal si Jakay na siya gipasan. Anyong. Hala, Korean na si Ja. Sinsya ina. So nice kayo ang view. Then kusog jud ang signal. Nagdata si Ja. Then gitry og dahong packet. Wa pa i-check man ako og may signal ba. So pataw man na sa back. Guys, di uwan mi. Oh, kusog ka jud uwan. Ano yan eh? Uy, ambiha. Lord. No? Lo. Ay, oh, nakita na nung super wa ang raindrops. Yawa, oh. Hangin. Murag kuan. Murag trulo. Murag tinuod lagi. Murag tinuod, no? Tinuod na bitaw po ning uwan. Wala, hinay. Macho kay hinay. Aha, sawadi ka! Ay, Salamat. kapun ka. Salamat kay hinay. Murag ambira pod ang mga nga kuha karon. Wala malas. Unsa man? Oh, nakatok pod. Ito oh. Kara usara day Kara account or kara sujud nimo? Kara sa Google. Kumon niya makahimot. Uwan. Kara cellphone Marbe, feel na ho. Kara cellphone. Oh. Ka ma-detect mo na. Kara cellphone kay ngano dun ni oh. Dapat today sa iyang cellphone today ay. Tukado ni mugbod. Pay pudog siya na. God. Pagkakadjong
na mereng piso. Libot lang. Mamo. No, na kayo. Tawa na Katawa na lang eh. Adyo! So, good na. No, kadyo. Kusog ka ng uwan. Uwan sila nagpahunong bites. Saan man, at least gani nakadaming payong. Huwag pa may payong ani. Kusus ginoo. Bukod na dako na tigubod. Bukod din sa grabing dagan at ubos ba? Huwag na yung amiguhay. Kadigis-tigis siguro ako. Bahala ka sila. Bahala ka barbe. Basta kasi maunang naog na to eh. Oo. Tanang-tigas. Lalalala. Uy, sugas angin. Oh my God. Gulo sa gibagyo angin. Sa panigid. Bagyo feels. Muna na mereng piso. So guys, nahuwa namin sa uwan. Nay uwan. Taligsik na lang. Happy na sila. Yes. Balik nagkalandag. Yeah, yeah, yeah. So yan dyan namang sitwasyon ron guys nga kanang di mi kasignal sa ubos, di mi kasud internet sa ubos, so maningkabot sumig panukad ug bod para lang makasignal. O di ba? Sakto loy. Maka-internet kay lisod jud kadyo sa ubos or sa amo ang balay kay di mi kasud. So mo nang ningkamot may og tukad para lang makasignal. Saan man ni laking probinsya tayo eh. So, that's all for this vlog guys. So, thank you for watching and hope you enjoy. And don't forget to subscribe, hit the notification bell. Thank you. Bye.